Unya mipauli si Jesus sa ila. O nagkatigom na usab sila dito og ang iyang mga tinunan. O ingon man ang mga dakong panon sa katawhan. Og tungod ini si Jesus ug ang iyang mga tinunan wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod nini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kay ang mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usbon ako mayong buntag, mga igsuon o mga suod nga higala ni Ginoong Hesukristo. Ikaw, tao, lawas o kalag, sagrado kayo. Gibuhat ka sa Ginoo, gumikan sa kayo, kay siya gugma man. Ang Ginoo gugma, o ang gugma Ginoo. Ikaw tao, lawas o kalag. Ang makita lawas, apan ang kalag importante sa tanan, wa makita sa kadaghanan, sa tibuok nga kalibutan, kikan sa bata ngadto tigulang, babae ug lalaki, wa gayud makita ang kalag. Sama nga ang Ginoo dili gyud makita. Makita ang Ginoo alang ni atong makasud sa gingharian sa langit, makasud. Unya magpakita Ginoo kay kahayag man, siyang kahayag nga di makita. Ug gumikan kay siya kahayag, ang makasud sa gingharian sa langit, makakita sa naong sa Dios, makakita sa kahayag. Kay Ginoo dili gyud makita hangtod sa kanturan. O ikaw tao, gihimo sa Ginoo nga dili makita aron makita ang Dios diya sa tao, lawas o kalag. Ang lawas o kalag kinabuhi. Lawas o kalag kay dili makabalog ang lawas kun lawas lawang. Gibutangan sa Ginoo og kalag ang tao kay ang aron ang tao makabarog pinaagi sa espiritu nga di makita. Muna ang kauban sa lawas, di gyud magbuwag ang lawas o kalag. Magkabuwag lang gumikan kay nagpakasala man ang tao. Nagkabuwag ang lawas o kalag human sa kamatayon. Kay nagpakasalaman ang sala magbunga og kamatayon. Dinis kalibutan. Apan kung magbinutan, kung magbinatarong ang lawas, ang kalag buutan makasud. Kung magbatarong, mutuo, magtuman, maghingpit, magbanaan ang lawas, ang kalag balano sab makasud sa gingharian. Apan ang lawas nga makasasala, apektado ang kalag. Ang lawas makasasala kani supak man, nagpakasaman, mingon ang Ginoo nga ayaw pag-adto. Ayaw pag-adto sa taliwala. Apan miadto man gyud ang tao, ang babae, miadto man gyud ang babae sa taliwala. Di gitintal ang babae. Kinsa nagtintal? Ang masinupakon sa kabubuton sa Ginoo. Kinsa man? Si Lucifer. Lucifer, angel of light, nindot kayo pangan apan Lucifer. Misupak, nahagbong sa kalibutan, o nagdag mga hinanib. Ang mga hinanib ni Lucifer, gitawag og fallen angels, dito pa mutugpa. Dito pa sa kalibutan, nga gimuan og Dios sa tao, ang tao nga makita, apan ang Dios nga di makita, mihimo gumikan sa kaayo sa Ginoo. Gumikan sa kabuutan, kaluoy. Kaayo, gihimong tao. Unya, mingon ang Ginoo nga ayaw pag-adto, ayaw paghilabot. Miadto man yun sa tunga-tunga, dito sa kakahuya nga gidili. Misupak man, nahagbong, o unya, kinsa man ang ubang fallen angels, ang kauban sa panuway, ang kanunay muhadlok, basta muhadlok, magisakupan kana sa panuway. Kung adunay kabalaka, adunay kahadlok. Gitintal mo na, kinsa may kauban sa panuway, nahagbong sa iyo, nahagbong sa kalimutan. Mao niyang duwende, agta, engkanto, white lady, muni mga fallen angels, manghadlok o mga kinabuhi. Kinsa may hadlokon? Ang tao, lawas o kalag. Ang lawas o kalag, kung mahadlok, di mo tuo. O Ginoo nga labaw sa tanan nga nagpuyo. Sa lawas o kalag, sagrado ang tao. Gihimo ang tao nga sagrado sa labaw nga kagahom. Apan isupak man, nakasala. O ang sala, nagpadayon, hangtod karon. Nagpadayon. Way sala ni kalibutan nga dili magbunga og kamatayon. Ang sala magbunga og kamatayon. Sin, wages, death. Ang sala magbunga og kamatayon. Kinsa man ang mamatay, katong masinupakon. Og lakip ang tanan, masinupakon o dili, basta di akas kalimutan adunay kamatayon. Apan ang uban, in fairness, nakakita sa kahayag, nakabati
nakadungog, nakasulti sa kahayag, nibalik ang uban. In fairness, apan ang kadaghanan, nagpapilin, nagpadayon sa ilang masala, sa ilang binuhatan. Apan gipuy-an ang matag tao, bata o tigulang, babae o lalaki, gipuy-an sa Ginoo. Ang dili makita, ikaw tao, buhi nga padagway o larawan sa Dios nga dili makita. Pagkadako nga responsibilidad sa tao, gihimo kang panagway larawan sa Dios nga dili makita, ikaw tao. Apan unsa gibuhat sa tao, nagpadayon pagpakasala. Kinsa man ang way sala, mao kadto mibalik sa pagtuo, mibalik pagtuman, mibalik pag-alagad, mibalik pagsulti, pagtuo sa kamatuoran. Kay ang kamatuoran mao ang Ginoo. Hinungdan man og gani nga atong tulumanon matag adlaw nga tanan, ang tinuod o ang katungod. Unsa may tinuod? Ang tinuod mao ang kamatuoran, ang pulong Dios, ang pulong Dios pagkadako, pagkanindot sa maong kulugan. Ang kamatuoran, ang tinuod, ang pulong Dios, mao kana ang kamatuoran. Apan ang dili mutuog kamatuoran, dili mo balik, di mo tuman, magpadayon sa ilang gibuhaton pagpakasala, magsigig tigom og mga sala. Apan dili mo balik sa pagtuo, paglaom, pag-alagad, pagsulti sa tinuod. Ug ipadayon nato karon ang pagpasabot sa mga katawhan nga nagminaw, nagtan-aw, nag-online, nag-view sa tibok nga kalibutan, patag tigulang, babae, lalaki. Ikaw ang gisultian sa Ginoo nga matag adlaw nga tanan, matag gutlo nga tanan, ikaw mangandam. You are reminded every day nga ikaw mangandam. Prepare yourself. Kay musugot tag sa dili, gibalik-balik ka na sa mga santos kamisa. Unsa man ang santos kamisa? Santos kamisa, sagrado, balaan, sagrado. Unsa balaan? Holy ba? Mula ang unang pagbasa, gisgutan kung unsa ka holy ang santos kamisa, balaan. Wa gyud tawo nga makatunog sa gitawag og balaang dapit. Gisulti ka na sa unang pulong, balaang dapit. Unsa man natong unang panahon? Natong unang panahon, tulda. Ang tulda, gibutang ang Ginoo, unya gibutangan og lamisa, lampara, unya niya, mga tao muhalad. Mga walad og dugo. Mga dugo niya, isablig sa mga tao dugo. Mao katoy, mupahawa, mulimpyo, mulinis sa mga tao nga manimba sa tulda. Apan karon, dili na tulda. Usa na kasimbahanan sa tibok kalibutan. Simbahanan adunay mga daydayan, mga nindot ang kitanawon, simbahanan muna mga dagko nga building sa tibok nga kalibutan. Ni adto ng panahon pa na, apan nakaabot man ta. Unsa ang simbahanan? Mga dagko nga building, temple. Kinsa man ang simbahan? Ang simbahan ikaw, ako, kitang tanan, mga tao, buhi nga padagway og larawan sa Dios nga dili makita, ikaw tao. Pagkadako nga commitment, pagkadako nga tulubagon, pagkadako nga katungdanan sa usa ka tawo. Buhi nga panagway og larawan sa Dios nga dili makita. Gipuy-an ikaw tao. You are nothing, you have nothing, you can do nothing. Apan with God's love, with God's presence, with God's grace, you can do anything. Bisag unsay buhaton nimo, kay Ginoo anaa nagpuyo kanimo. Ana ang gugma, anang gahom. Ana sa tao, apan unsay gibuhat sa tao ni kalibutan, nagpatuyang, nagpadayon, pagpakasala, giingnan nga ayaw pag-adto miadto, misupak pag yun. O muna ng kalibutan, ang sala magbunga og kamatayon. Apan, kung anak kay katungod, hinungdan ng atong uluhan sa tuluhan, ang tinuod o ang katungod, unsa may katungod, right. Adunay right. Ang talang tao ni kalibutan, patag, tigulang, babae, lalaki, adunay right, adunay katungod. Kung ikaw adunay katungod, nagpaminaw, nagtanaw, nag-online, nag-review, kung nakakita ka kahayag, kinsa man kahayag? Ang kahayag mao ang Ginoo. Siya ang kahayag, siya ang dalan, siya ang kinabuhi, o siya ang kamatuoran. Mabasa ka na sa John 14, verses 6 and above. Ang pulong Diyos, ang pulong mao ang dalan, ang kinabuhi, ang kahayag, ang kamatuoran. Muna ang pulong, imong nabati karon ang pulong Diyos, siya ang kahayag, siya ang dalan, siya ang kinabuhi, o siya ang kamatuoran. Hinungdan nga sa unang pagbasa, ang tulda adunay dapit nga balaan kanang altar, balaan dapit ka balaan. Apan karon simbahanan, balaan kana wa gyud tawo nga makalabay-labay, only ang pari. Kinsa man ang pari? Tao, apan nagbalaan, naghingpit. Complete ba nya balaan? Nato nga panahon, balaan ang pari. Adunay balaan, adunay di gyud mga isog kayo, mga sakit og sinultihan, nagbalik-balik ang sala. Apan dunay mga pari nitong unang panahon nga nagpuyo nga balaan, holy. Sa mga di gyud makatulog ang tao, ang patag, tigulang, babae, lalaki, sa mga dapit, balaang dapit, sama sa altar.
Apan karon ngano makatuluman ang mga sakristan o mga minister kay gitugot magkana sa mga pari. Ang pari adunay balaod. Balaod. Unsa balaod? Law. Gibuhat kana sa balaod sa yuta pinaagi ni Moises, balaod. Apan ang sugo commandment sa gingarian sa langit. Unsa may sugo sa Dios? Unsa may sugo commandment is to love one another. Simple as that. Love one, higugma ang imong isig katao. Higugma ang imong isig katao. Babae, lalaki, unya, sugo commandment ka, kay ginugugma man. To love God with the whole of your heart. To love God with the whole of your mind. To love God with the whole of your strength. Unang sugo ka na. Unang sugo. Ikaduhang sugo. Kaya di magkasago ang tao og napo. Kasugo, balaod. Balaod man ni Moses. Apan ang Ginoo, commandment sa Ginoo. Love God with the whole of tibuok. Lahi man ang whole of all. Ang all tanan, ang whole tibuok. Love God with the whole of your heart. Love God with the whole of your mind. Love God with the whole of your strength. Ikaduhang sugo. Love your neighbor as you love yourself. Love your enemy. Muna neighbor, ang imong neighbor, imong kaaway, ang imong neighbor, imong bana, asawa, babae, lalaki. Amo na imong neighbor, muna imong silingan, babae, lalaki, magtipon og puyo, imong silingan, imong kanang higugmaon, mahalon, kaya gihimo ka tao, gumikan sa kaayo o gugma sa Ginoo. Apan ang Ginoo, ang gugma magbungag kaluoy. Muna hinungdan nga, wa gi makasud sa balang dapit. Apan gumikan kay nabag-o man karong panahon na, gumikan kay tutulda karong simana naman, gimo nga ang altar unta dili gyud makasulusuruyan, kay bala ang dapit ang altar, ang sa holy sacrifice, bala ang dapit, uni ang pari. Ang pari mao'y makasulti, makawali, ngadto na panahon. Apan gumikan sa balaod, ang balaod mihimog mga minister, mga unsa pa mga sakristan, ang pari makasuod, makasulusuroy sa balaang dapit, ang altar nga balaan, sagrado. Kay sagrado man ang pari, balaan man. Muna nga gumikan sa kasagrado sa tao, lawas o kalag, gipuy-an sa labaw nga sagrado, kaysa min puyo ang Ginoo, labaw nga sagrado, labaw sa tanan, the Lord of Lords, the King of Kings, the Almighty God, labaw sa tanan, mo'y nagbuhat sa langit, o sa yuta, o sa talang makita, o dili makita. Muna ikaw tao, ang usa ka simbahanan, balaan man ang dapit sa pari, ang Nikolaran, nga ikaw careful ka, minister ka, sakristan ka, careful ka, kung ikaw gipili, gitundo, kay balaod na, ang tumanon ang balaod sa yuta, tumanon kay balaod, apan ang sugo, nakalimtan ang sugo, the commandment of God is to love one another, apan ang sugo, ang balaod sa yuta, mo'y gituman sa kadaghanan, may buntag sa tanan, ikaw nagtanaw na minaw, ang imong tumago ta supposedly, kung ikaw naminaw, nagtanaw, ikaw naminaw ka man, nagtanaw ka man karon sa atong panag-uban, ikaw di sikugtas, may ka mang mubatbat o nga pulong sa Dios, naminaw ka man, apan gisulti ang tinuod, ubos, mula ang tao, kung magpaubos ka sa imong pagsulti, pagbuhat, pagpangalagad, pagpanghatag, inya mo balik ang tinuod, magpaubos ka, di ka gyud makabalik kung di ka magpaubos, kung magpaubos ka, may mukhang santos, o aron ka, mong santos, makasuod ka sa gingrian sa Dios. Amen. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo maingon sa sinugdan. Kanunog sa gihapon hangtod sa kanturan. Amen. Sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug daghang salamat sa inyong pagtanaw. Ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios, ang pulong na himong tao nga mao si Lord Jesus Christ, the little Santo Niño og pagkadako na himpit na yung mature, only mature people can decide. Immature people cannot decide. Amen o amen. Daghang salamat.